Maayong buntag mga igsoon. Balik na punta sa atong mga naandan nga ginabuhat ang pagpakita sa ato ang gamay nga farm. Kining lugar parte ni sa farm din medyo buntod siya no. Kining buntod nga farm atong gitan-og lubi, dunay kakao, dunay lansones. Medyo arang-arang iyang kahimtang tungod kay dili man siya maabot sa tubig permanente no. Pero sa lain nga bahin diri sa ubos aning maong buntod nga farm, dunay dako kayo nga problema tungod kay ang drainage dili maayo. Wala ma-maintain og maayo ang main canal sa LGU muna nga murag sige og standby ang tubig labi na sa panahon sa ting-ulan. Muna nga makita nato diri sa ubos ang ato ang mga kakao nga matay na siya tapos ang lubi affected ang iyang pagpamunga. Unya nahimo na siyang kangkungan. Tungod kay lisod kayo pagawas ang tubig. So, muna ang siya sa dako nga problem. Pero naanay siya solusyon. Pero kinahanglan siya og kwarta para nga ma-develop na to ang area nga ma-save ang mga lubi o ubang tanom at the same time pwede tang magbuhi og kanang isda sama sa hito o tilapia. Pero kinahanglan siya og investments nga kasagaran sa makagamay mag-uma lisod kayo i-produce na siya o lisod kayo pangitaon. So siguro maginawta nga ang mga mag-uma o ang gobyerno o uban pang sektor magkatinabangay unsaon na to pag sulbad ang problema sa sobrang daghan nga tubig. Unsaon siya pag gamit ang maong extra nga tubig nga mahimo siyang beneficial kaysa makadaot. Mag-isgot tagdugang na sa mga adlaw mga igsoon.